Hello everyone! Mabungahong kabuntagon kaninyong tanan. Live na sad ta mga igsoon, praise God for another blessed opportunity nga gihatag sa Ginoo nato nga nakabakanti jud ko. Ganina nang lakaw mi, no? Unya karon naabot mi igsoon mo nang nagpasalamat ko sa Ginoo kay gitagaan na pud ko niya kahigayunan nga mo share na pud sa pulong sa Ginoo. Amen. Kumusta mo da igsoon? Kanunay ako nagaampo. Perminti na nga naa mo sa maayong panglawas, maayong kahimtang ug gitagbo sa Ginoo inyong panginhanglan. Labaw sa tanan, uhaw mo, duol mo sa Ginoo. Shout out Sister Concepcion Castino Kabashi of Japan, usa sa naka-permanent resident diha. Okay, God bless sister. Thank you sa panahon. Good morning, Pastor. Watching from Davao, Sister Jacqueline de la Peña Perez. Okay? So, kabalo na mo igsoon. Before ta magpadayon, ako sa ni-share, no? Ako ni-share sa akong personal account, no? Kay daghan sa nagpaabot, ani, live na to. So, kamo sa dia igsoon, kabalo na mo, atong i-share ni nga live, no? Atong i-mention atong mga higala sa comment section. While atong i-mention itong mga higala sa comment section, wala man tay laing intention, wala man tay intention nga. Atong purpose is para makadungog lang sa dili man ingon nga pang-relihiyon niya tuan na tay isa relihiyon or something nga na. But ang ato lang yung intention nga ma-share ang pulong sa Ginoo nga ang mensahe sa paglao madunggan sa kadaghanan. Shout out Brad Pastor. Hello, good morning Pastor. Pastor Jemuel Lapaz. Long live kanunay Brad Pastor, long live padayon ta pagpagamit sa Ginoo. Okay? So again, ako sa ning i-share, no? I-share sa nato igsoon. And don't forget to type at followers at highlights at everyone. And kabalo ba mo igsoon? Nindot niya itong topic karon. I remember ako na ni siyang na-share daw taod na sa previous live na to apan ako nakitaan nga naay mga nag-message na ko about consequence and trials, no? Kay daghan daw kuno kaayo og mga Kristohanon nga magsige daw og testimony nga grabe pagsulay pero ang tinuod consequence dito. So this morning akong i-remind og balik igsoon, akong i-share ninyo og akong mas palawman og maayo kung unsa gid ning unsay kalahian sa consequence og pagsulay. Amen. Unya magkuha ta, magkutlo ta og mga panghitabo sa Biblia nga nahitabo ni nila. Amen. But this time, i-share sa nako ni igsoon atong live. Kamu sa diha, abante, para sa kimayaan sa Ginoo, mabungahong adlaw. Okay? Praise God. So ako sa i-share mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise God. This time we have 53 viewers. Okay, mabungahong kabuntagon niyo diha mga igsoon og shout out di ay sa kaning 182 followers, 1,000 followers ug mabungahong Kristono and dara. Shout out kan dihay MPS BPPO og kinsa may gagunit ani sir or ma'am palihog in town. Okay, dara klaro na kay ni. Sator, okay? So, mao ni remember ni Chief nako, ma'am and sir, no? So, shout out sa Kandihay MPS BPPO, no? To all of the PNP personnel of Kandihay Police Station, shout out. And of course, sa akong Brad Chief diha sa iyahang mabungahong adlaw na tawhan karon, no? Pakisabi na lang Brad, sir, or sis,
or ma'am ang nagunit ani no. Palihog og great no. Ako naman ang gi-post ganina pero karon gusto jud ako i-singgit sa kahanginan ang kinakusgan duol sa akong dughan. Ako ang higala. Kabalo na siya nga close gud mi suod mi na ami mga basta kami rin nagkaibaw na no. So maayo jud kayo na ibaruganan mga prinsipyo nga tao isog mo barog sa kamatuoran no. So akong gi-great sa iyang blessed birthday again, a fruitful birthday ni Police Captain Albert Sator nga naa karon happy sa Kandihay Police Station. Sir, I declare more blessing, more favor from the Lord, and all your plans and decision I declare and I pray as always kabalo na ka nga gi-pray ti ka kanunay. I declare nga i-lead you ka ni Lord sa success. Every plans and decision, tanan nimong plano, sir, and all the desires of your heart, I pray and I declare nga i-grant ni Lord. Lunglibrad, unya, basta mauna to, nakas akong prayer, ug salamat jud sa imong kamaayo, no? Last time, nga ning bisita ko diha, grabe ang pagka-maabi-abihon sa mga pulis sa Kandihay, grabe, no? Dito man ko gipatog ni Chief sa iyahang opisina sa taas nga Timbugnawa, no? Basta, Chief, nara ko diri kanunay, prayer, no? So, natay mga kaagi, ingon nga naapod ta sa kana bitong nasa as public servant ako ma-consider man sad ko no. So daghan tag mga naagi ba niya ako jung nakita nimo nga grabe nagkabilin sa gagligasiya diri sa Clarin. Kabalo ang kadaghanan ana. Kabalo gid sila ana no. So mao na nga again among gi-extend among greetings nimo Brad Chief no. Happy birthday and enjoy your special day, your big day together with your loved ones and of course together with the presence of the Lord. More favor, unya protection sir, kay bawo kung isog kay ka. So need jud kag protection sa Ginoo kay once ang protection ni Lord naani mo, wa gyoy makahilabot nimo, di ma-successful ang mga panuway mo. Kay I know and I believe the more ang usa ka hipi kana bitaw mo barog jud bitaw ka nya kanang isog jud ba. Nagnadyo na yung mga daghang kontra pero once si Lord nakadapig ni mo Chief timan lang ni ang kadaugan kanunay ginani mo again. Happy birthday Brad, God bless, God bless. Og si Kuan po diyan apo koy amigo diha nga katong taason nga pulis no. So shout out dai ni Sir Miasco sayop sakto ba ko. Okay, katong vlogger sa diha, God bless everyone. Kandihay PNP no, God bless, God bless. Okay, so, na-share na ba na ako? Naka-share na ba ako? Okay, done sharing na dahi mga igsoon. Tanawon saan ako, be? Na-share na ba na ako? Wala pa. Wala pa man din ako na-share dahi. Wait, sa lingaw mo. Din ako na-share dahi. Ay. Okay, adara. Okay. Praise God. So ako sang i-share mga igsoon again. 77 viewers this time. Praise God. So alright, done sharing. Salamat sa Ginoo. So, again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Ako ding shout out tanang subscribers ani nga page, tanang followers, tanang viewers and kabalo na ta igsoon no. Thank you so much sa mga followers nga nag-invite sa inyong mga friends to follow our page. Kani nga page igsoon wala gyud tay gipasidunggan, gipataas, dili relihiyon, dili pastor, dili tao no. We respect all religion and ang ato lang yung ipataas ang ngalan lamang ni Kristo Jesus. Amen. So, shout outs sa tanang OFW around the world this time and shout outs sa tanang mga seafarer, mga seaman, mga naka-permanent resident sa lain-laing dapit og shout outs tanang piniriso. Nagin mo kong kasing-kasing tanan nga mga piniriso sa dagko og gagmay nga prisuhan. Ako lang ning i-generalize igsoon kay after this na milakaw sa akong asawa no. So shout out tanang piniriso, tanan-tanan Cebu, bahay ni Kuya, tanan mga kailan ako diha nga nas prisuhan, shout out abanti ta Brad og salig ta sa Ginoo, kupot lang sa Ginoo samtang naay kinabuhi napatay libreng gininhawa, nag-enjoy karon naay paglaom kanunay sa Ginoo.
Basta mulaom lang taniya. And then, shoutouts ta ng mga jail officer, mga warden. Shoutouts ta ng higala na to sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, tanang mga security guard in different places, Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Kapulisan, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks. Shout out also to Chief Newis and Chief Batuan. Tanan-tanan nga mga hepe na mo diri, no? Mga higala na ko nga mga hepe nga kapulisan ug ang chief na mo diri sa Clarin si Chief Amba. Okay? So tanan-tanan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, kutob sa maabtan ani nga live na to, mabungahong adlaw kanatong tanan. And again, don't forget to mention your friends and loved ones, your families here in the comment section para makabantay sila sa atong live. The more viewers, Igsoon, mas daghan, mablessed pag yun. Kabalo na ba yata, Igsoon, nga daghan, mga kinabuhi, nga nabag-o, sukad na abot, ani nga page, Igsoon, kay gibag-o sa Ginoo, dili, gibag-o sa tao. Amen? And, don't forget to also to type at followers, at highlight, at everyone, para makabantay atong mga higala. Atong mga friends sa Facebook. And this time, atong viewers 80 plus pa, so di na lang taingon nga magpaabot sa uban, no? Kay nasad Milakaw, Igsoon, medyo busy data, no? And basta ugma na po ko iskit, basta daghan Igsoon og daghan tag-appointment para sa kamayaan sa Ginoo. So this morning, let's pray, let's welcome the presence of the Lord, knowing that without Him we are nothing. Dili na to matugkad ang balaang kasulatan kung kita-kita lay musabot, no? That is why we need the guidance of the Holy Spirit, and we need heavenly wisdom. Amen. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart, Lord God. We acknowledge your kingship, your lordship right now, Lord God. Dili ka basta-basta nga Diyos nga among gialagaran. Ang imong pulong balaan kini kaayo nga among pagahisgutan. So Lord God, unas tanan Ginoo, hinluoy among kasing-kasing, limpyuhi mi. Kung namay mga butang sa sulod namo nga wala mi makabantay, nga wala day kanalipay, pasaylua mi Ginoo. And Lord, I pray nga tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mudawat og correction og labaw sa tanan, willing sad mosunod sa imong pulong, kay diha sa pagsunod naa diha ang milagro, na ang panalangin, na ang breakthrough sa pagsunod sa imong pulong Ginoo. Dili enough ang minaw lamang niya ipalapo sa pikas dunggan, but you're looking for doers of your words, Lord God. So thank you so much, Lord God, sa kasing-kasing masinugtanon nga imong ihatag ka namo this morning. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, kaalam nga gikan kanimo, aron namong matugkad imong pulong. And Lord, this time walay laing giisa namo, dili relihiyon, dili simbahan, dili sekta. Ikaw lamang among gipataas karon Ginoo. Imong pulong lamang among imantala karon, Lord God, wala na ilain. So Lord, I pray also nga panalangina nimo tanang nagtan-aw karon Ginoo. Unsa man ang ilahang gitinguha karon, i-bless, gikinahanglan, Lord God, i-provide nimo. And I pray, Lord God, as we listen to your word this morning, as we meditate your word this morning, Lord God, let your presence mabati namo, imong presensya, imong gahom, ang lihok sa Espiritu Santo, ipasinati namo Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. So this time we have 86 viewers. 87. Ang uban kay naghuwat raman ni og mahuman kog ampo. Labi na naka-data ra, okay? Praise God. So pertig ni naghana kay mga comment nyo, pasensya nga di na ko mabantayan igsoon. Okay? So again, igsoon this morning, bugnaw naman. Ang atong topic karon igsoon this morning is about the trials and consequence kay actually as far as I remember, murag taud-taud na ginin ako na share igsoon before nya. Akong ibalik ni because there are so many followers nag-PM na ako, nag-message nga about aning trials, about aning consequence kay there are so many Christians daw today nga during testimonies, once i-share niya ang live sa uban, moingon daw nga grabe akong pagsulay, nagantos ko sa pagsulay, puro pagsulay, but some of them not knowing nga dili day pagsulay ilang na sinati, consequence. Amen. So this morning ato ang hisgutan, atong palawman kung unsa gyud kalahian ani, no?
Kanus ata makaingon nga ang atong nasinati karon pagsulay or ang atong nasinati karon consequence. Kanus ata makaingon nga ang atong giantos karon gisulayan na data or resulta ni sa ato ang dili maayong gibuhat mao nay consequence, no? So atoa ni siyang mas palawman or mas tugkaron igsuon kung unsa gid ni, no? Kuha sad ta o magkutlo sad ta og bersikulo sa Biblia og magkuha ta og mga example sa Bible, servants of the Lord baron. Basta example sa Bible nga nakasinati siya gid ani, no? Aning gitawag og pagsulay or consequence. Amen. So again, before we move on, I just want to remind or to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila nga nag-live ta. And kung naamoy na ilhan igsuon nga mga tao nga kaila ninyo nga kamo mismo kabalo nga consequence or ang uban nga term na sa kalibutan karma, no? Karma or consequence, it means nga nakay gibuhat nga wala na align sa kabubuton sa Ginoo. Nakay gibuhat nga dili siya maayo or dautan siya, but still kabalon ka sa kamatuoran, but still nagpauyon ka sa imong pagbati, nagpauyon ka sa imong unodnon nga kailibgon. That is why nagsuffer ka karon ning resulta siya mao na consequence, no? So to all of the followers right now, to all of the viewers this time, kung nakay nakit-an igsuon nga para igsuon friend nimo nga magsigig ingon nga gisulayan siya pero ikaw mismo kabalo siyang kinabuhi niya, para nimo consequence man gyud ni i-mention sa igsuon aron masabtan niya ang iyang sitwasyon karon. Amen. So again, kung pwede sa inyo i-type at followers at highlights at everyone. And ako din gi-shout out igsuon ang Kapabita, okay? Nay masaag dre mga brad nako sa Tubigon, no? Alpha Kaparo, no? Ilang anniversary tomorrow and usak ila kong speaker ugma, no, sa Kapabita chapter sa Tubigon, Bohol. Okay? Shout out niyo diya mga brad. Brad Lauro diya, okay? Shout out kita ta pohon. Tugot sa Ginoo, no? So ila kong gi-invite igsuon nga ako speaker sa ilang anniversary ugma. Okay? So ako sang gi-shout out tanan lang all my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. Okay? So brad, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ug para sigurado ang long live, ang long life, ang mahabang buhay mga kapatid, ipataas na to ang ngalan sa Ginoo because God, kabalo na ta, God first man ta, si Lord may pinakauna na to, no? And si Lord sad ang sikreto sa extension sa atong kinabuhi. Okay? Without Him, okay? Ay wala, di mo taas tong kinabuhi. Salamat Pastor Brad. Way sa payan kanunay Brad Chip, okay? No, ug duol ba lang ta, nahaon ti ka, layo-layo magubon ng kandihay, good? Okay? Layo sad ba, no? Mugasto sad ta og dugang kuan ba po. Layo ba niya? Sagdi lang, nakas akong pagampo kanunay Brad, kabalo jud ka ana. Kay balo si Lord ana, pinangga gid ka. Okay? So, let's start, okay? Because this time ni reach na ta sa 112 viewers. Again, 182,000 followers of Mabungahong Kristohanon, shout out. Okay? So, this time, igsoon, okay, again, ang atong topic for this morning is about trials and consequence. Kung unsay kalahian sa pagsulay o consequence or karma or unsa man na siya, napoy uban gaba, pero ayaw lang tanari lang ta sa consequence kay medyo harsh kay na consequence medyo gentle siya paminawon, okay? So, at ang una igsoon atong basahon ni ang Mateo 5:10 kay mauni siya ang atong isgutan og una mga igsoon kaning gitawag og pagsulay. Okay? Pagsulay sa ta. So atong i-differentiate ang pagsulay or consequence. So arita sa pagsulay una. Okay. Basahon nako ang Mateo 5:10 ingon si Kristo, ingon si Jesus igsoon. Again, Mateo kapitulo 5 bersikulo 10 ingon diri. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios or kay ila ang gingharian sa langit. Again, Mateo 5:10 nagaingon diri, bulahan ang ginalutos tungod sa pagsunod sa kababuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So, sa kani pa lang atong nabasa igsoon, nana diri ang pagsulay. Mauni ang tinuod nga pagsulay. Okay? Nagaingon diri si Jesus nga bulahan daw ta
Kung sa dihang ning sunod ta sa iyang kabubuton, ning biya na tas kangit-ngit, nangalagad na ta sa Ginoo, na natay hingpit nga relasyon ni Kristo, ning biya na tas pagkalulong sa makadaot nga bisyo, ning biya na tag pagsigig-suyok og syabo, ning biya na ta sa tanang kadautan, kahugaw nga binuhatan igsoon. And then sa karon nga nangalagad ka sa Ginoo, nagsige na kag simba, na nakay gitawag og personal relationship ni Lord, daghan kay ning hamag nimo nga mga kasakit, naay mga paglutos, naay mga kanabitawng gitawag og mga sitwasyon nga kanang unfavorable situation nga naipit ka o nasakitan ka, maunay pagsulay. Ang pagsulay igsoon, paminaw mo no, sa naglibog aning pagsulay or consequence. Ako ning gibalik-balik og karong kabuntagon, baliko na po ninako mga igsoon. Ang pagsulay kanang wala kay gibuhat nga dautan but still nakasinati ka og unos sa kinabuhi. Ang pagsulay igsoon mauni, nangalagad kang matinud-anon sa Ginoo. Ikaw mismo kabalo ka ang imong gibuhat ning barog ra ka sa kamatuoran, but still nakasugat kag unos. But still naay mga gibikil ka, gidaot ka, gibutang-butangan kag istorya. But still naa ka sa sitwasyon karon nga naglisod ka, pagsulay na. Amen. Pagsulay na, igsoon mo na pagsulay. Wala kay gibuhat nga dautan at tubangan sa Ginoo, but still nagantos ka. Kay normal na ang mga ning sunod ni Kristo nagsubay sa kamatuoran, naadyoy mga pagsulay, naadyoy mga hagit, no? Pero ikaw mismo ug ang imong silingan kabalo nga ikaw nagbinuuta na ka. Ikaw nangalagad na ka sa Ginoo, na nakay kahadlok sa Ginoo pinaagi sa paglikay, sa pagbuhat og dautan. But still this time nagantos ka, pagsulay na igsoon. Mao na pagsulay, no? Wala ka nag-expect igsoon nga mahitabo na sa imong kinabuhi. Kay imong gibuhat puro raman mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo, but still nagsuffer ka this time. Pagsulay na og normal na nato nga tinud-anay nga ning sunod sa Ginoo. Normal na nato nga tinud-anay tinuoray nga nangalagad sa Ginoo. Kung arita sa balaang kasulatan atong hisgutan karon si Job. Si Job igsoon gipanghambog ni sa Dios, iyang giingnan si Satanas nga, kita ba ka atong tao didto na ako'y alagad didto nga nas kalibutan nga ginganlag si Job. Usa siya kamay nadloko na ako. Buutan na si Job. No, gipanghambog sa Ginoo. Mao na siya, no? Si Job igsoon buutan. Nay kahadlok sa Ginoo. Sige, halad sa Ginoo sa yang abot igsoon. But still, grabe ang trahedya sa nahitabo sa kinabuhi ni Job. Nawala ang iyang mga anak na ngamatay. Ang iyang mga kabtangan nawala igsoon. Pagsulay na. Ngano makaingon magpagsulay ito, pastor? Pagsulay ito ang nahitabo ni Job. Kay ngano man si Job, wala siya gibuhat nga dautan. Si Job nagmahinadlokon sa Ginoo. Si Job igsoon nangalagad nga matinud-anon sa Ginoo. Si Job igsoon mahinatagon sa Ginoo, pero nagantos siya. Gikuha ang tanan niyang kabtangan, nangamatay iyang anak. Gitungo pa siya sa iyang asawa igsoon. Gisulayan si Job. Nakabaton siya hubag-hubag gikan sa ulo hangtod sa lapalapa. Pero nagbinuutan man ta siya. Naglakaw man ta siya sa kamatuoran. Pagsulay na. Mao nay pagsulay, mao nay tinuod nga pagsulay igsoon. Ngano man nangalagad siya sa Ginoo, wala siya gibuhat nga dautan, but still na siya nasinati nga kasakit. Nagstruggle siya. Na siya cross nga gipas-an nga bugat kayo, pagsulay na. Kay normally ingon si Jesus, kinsa katong gustong mosunod kanako, magpasan sa iyang cross matag adlaw. Unsa may imong cross karon, imong asawa, imong bana, imong pamilya, imong utang nga dako kaayo. Nga nangalagad man ta ka matinud-anon sa Ginoo, pero naa na pagtungod kay pagsulay na. Ug matod pa sa balaang kasulatan karon, bulahan ta. Bulahan ta kung nakasinati tag pagsulay. Bulahan ta kung nakasinati tag mga paglutos, mga unos, mga hagit sa kinabuhi, sa dihang nangalagad ta sa Ginoo, sa dihang nagsunod ta sa Ginoo nga matinud-anon, sa dihang nagsubay ta sa plano o kabubuton sa Ginoo. Nya naata karon sa unos, nata sa mga pagsulay. Unsa ingon sa balaang kasulatan, bulahan ta. Again, maunay pagsulay. Ang pagsulay igsoon, take note, wala kay gibuhat nga dautan. Ang imong gibuhat maayo, ang imong gibuhat makapahimaya sa Ginoo, ang imong gibuhat nga maayo imong motibo, dili para pasikat, dili para pakitang tao, kundi para sa kaymayaan sa Ginoo. But still nagantos ka karon, maunay pagsulay. Okay? Kasabot ta, maunay pagsulay. Now, ang atong isgutan na pud karon, consequence. Galatians 6 City or Galatians 6:7 nag-ingon dia, ang Ginoo igsoon dili nato siya mailad. Okay? Kung unsay ipugas sa tao, mausad ang atong anihon. Okay? Again, Galatians 6 City, kung unsay gipugas nato karon,
or gahapon mao po na atong anihon. So mao na gitawag og naay consequence. Now, mao na consequence. Okay? Ang consequence mao ni nagantos ka. Okay? Karon igsoon na kay gibati nga nasakitan ka. Nagantos ka karon igsoon. Wa na ka kibaw unsa imong buhaton. Na kay gipas-an karon nga bugat kayong problema ang imong giatubang igsoon. Pero before na nahitabo, niaging mga adlaw naa kay gihimo nga imo-imo ra. Na kay wrong decision. Na kay gibuhat nga bisag kabalo na kas kamatuoran. Gisunod gyapon nimo ang imong pagbati. Na kay gibuhat nga wala nakapaymaya sa Ginoo. Na kay aksyon, na kay gihimo nga desisyon nga wala ning sibo sa pulong sa Ginoo. Mao na nga karon nagantos ka. Mao nang karon nagka-problema ka. Mao nang karon igso naglibog ka kung say angay nimong buhaton, nasakitan ka. Mao na siya'y consequence. Nasakitan ka, naglibog ka, nagantos ka karon kay kanon. Naamang kay gihimo nga wa malipay ang Ginoo ni aging adlaw. Nagpugas kag dautan, nagpugas kag butang nga wa na himaya ang Ginoo. Karon ning ani lang ka sa imong gipugas, ning ani po kag kadautan, walay magpugas mga igsoon og dautan nga moani og maayo. Once kabalo ka nga nakay gibuhat, nakay gipugas igsoon nga dautan, dili maayo, wala makapalipay sa Ginoo, wala makapahimuot sa Ginoo, dili jud ka moani og maayo. Ang imong gipugas nga binhi nga dautan, moani po kag kadautan, mauna nga nagantos ka karon. Ug ayaw pagtuo igsoon. Listen carefully. Ayaw pagtuo nga kanang imong giantos karon, pagsulay na sayop ang imong pagtuo. Kung nagtuo ka igsoon nga ang imong nasinati karon, gisulayan ko, pagsulay ni Lord tabangin, no. Dili na siya trials, tinuyuan na nimo, consequence na nimo. Kaya nga naman, niaging adlaw na kay gihimo nga wa malipay ang Ginoo. Nagbuot-buot ka og himog desisyon. Wa ka nag-agad sa Ginoo. Ang imong plano maayo kayo. Yes, maayo kayo, pero unsa man ang maayo kung supak pod sa kabubuton sa Ginoo. Mauna nga naay gitawag og consequence. Nag-suffer ka karon, nag-antos ka karon igsoon. Naa ka karon sa dagkong unos, dagkong problema. Nga naman in the first place tungod kay naa kay gibuhat gahapon o niaging adlaw nga nakapasuko sa Ginoo. Or wala nakapalipay sa Ginoo. Mao na nga ang imong giantos karon dili na pagsulay kun dili consequence na. Daghan na ilad ani testimony. Ako ading kadaugan karon mao ni nya. Ako anday nag-antos de pod mi karon igsoon, tabangi mi, i-pray mi igsoon kay grabe ang trials na mo, grabe ang pagsulay sa mong kinabuhi. Pero sometimes ang pagsulay sometimes ang consequence ma-misinterpret na to siya nga pagsulay, pero ang tinuod konsekwensya. Nga naman, kay naaday tay gibuhat nga dili maayo, mingani lang ta karon igsoon. Amen. Mao nay kalahian sa consequence og pagsulay. Nganong naay na priso? Consequence kay namaligyag siya bo. Nga na bitaw, naa sila desisyon nga naninda og siya bo. Gidakop sa akong mga higala, mga buutan nga pulis diha. Gipriso. Ang pagpriso mao na gitawag og consequence. In other words, mga igsoon, dakog posibilidad that our current situation right now, this time igsoon, resulta lang na, consequence lang na sa ato ang gipugas, gibuhat sad ning aging mga adlaw. So kung arita igsoon sa sa di pa ko magpadayon mo hatag og example. Di daybot pasabot igsoon nga tanan natong gipas-an, tanang kabugat nga tong nasinati karon, pagsulay na naiuban dia consequence na sa atong sayop nga desisyon. Amen. So ayaw paila da igsoon na. Example sa consequence wanay lain si Jonas. Si Jonas ison gisugo sa Ginoo. Si Jonas igsoon gitawag sa Ginoo, pero si Jonas igsoon ni supak sa Ginoo. Si Jonas igsoon mingsukwahi sa tawag sa Ginoo. Si Jonas igsoon voluntaryo nga nipalayo sa Ginoo, pero pinaagi sa paghimo og desisyon nga dili kabubuton sa Ginoo. Ang resulta mao to, si Jonas naggama og kaugalingong bagyo. Si Jonas igsoon may hinungdan sa dakong unos, no? Gikaon siya atong dakong isda dito sa ilawom igsoon, no? Unya nadamay pagyud ang uban nga mga nasa boat igsoon tungod ni Jonas, no? So ang nasinati nga unos sa kinabuhi ni Jonas, nasinati nga problema niya nga gikaon siya sa dakong isda tungod to
kay resulta sa iyang desisyon nga misupak siya sa kabubuton sa Ginoo. Bisag kay bawo na siya sa kamatuoran pero ning supak siya. Alagad ko siya sa Ginoo, propeta ni si Jonas. But still iyang gisunod iyang pagbati. But still iyang gisunod ang iyang desisyon, iyang plano. No, ning sukwahi siya sa plano sa Ginoo mao na nga naay consequence. Mao to igsoon ang unos nga nahitabo sa kinabuhi ni Jonas. Ang problema nga nasinati ni Jonas igsoon dito pagsulay. Consequence. Amen. Pareha ni David igsoon. Si David nakakommit og adultery ni Bathsheba. Okay? Now, unsay consequence ni David igsoon is katong ang bata bisag nagsige siya puasa, nagampo siya, naginulsol na siya, still ang bata igsoon namatay, mautoy anak nila ni Bathsheba. And after that sa gihimong David igsoon nga iyang gituyuan ang sala igsoon, walay undang na ang gubat. Kuha ninyo. So naay consequence. Gubat means naay mga pagsulay, mga uno. Sige, gubat ang mga Israel atong time ano. So naay gitawag og consequence because of our wrong decision. Even we know already the truth. Tungod kay balo na tas kamatuoran igsoon. Kabalo ta nga atong gibuhat sayop but still gibuhat na to mauna nga ning suffer ta og consequence naay pag-antos. So mauna ang ilhanan sa pagsulay or kalahian sa pagsulay og consequence, no? So ayaw mo, so ako mong i-connection karon, ako mong to all of the viewers this time. I want to encourage everyone nga this time just try to examine yourselves or evaluate yourself and try to meditate your situation right now. Kung naa mo sa unos karon, naa mo sa problema, kunaw naa daw pamalandungi pagampo. Kung kana siya pagsulay ba na or consequence. I believe when you meditate, when you pray, and when you ask God for revelation, ibutang lagi na sa Holy Spirit sa imong heart nga consequence ba na or pagsulay. Amen? Because there are so many times nga masayop ta, nagtuo ta nga atong gibati pagsulay, mao nang mo pre-request ta, pastor, brad, sister, ampo ko bi nga mauni nga kaning mga pagsulay unta mo lurang rno. Consequence dito kay naa kay gihimo, na kay desisyon nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Mao nang ning ani lang kakaron sa kung unsa ang imong gipugas sa kagahapon. Amen. Pero igsoon, kabalo ba mo nga kaning pagsulay o consequence na punay mayong benepisyo? Kabalo ba mo nga kanang imong giantos kung ikaw nagtan-aw ka karon wa ko kaila ninyo pero kamo kabalo mo kung ang inyong gibati consequence na or pagsulay? Again, balikon ako. To all of the viewers this time, ako igsoon wala ko kaila ninyo. Maybe ang uban nyo dili pipila kaila ko pero gamay ra kaayo, majority wala ko kaila ninyo. Wala sad ko kabalo sa inyong situation. Apan kamo mismo kabalo nga kanang inyong giantos karon pagsulay ba na or consequence. Again, ang consequence is this. Na kay gihimo kaniadto nga sayop nga desisyon. Imo-imo ra, nagbuot-buot ra ka. Maayo siya pero dili subay or dili sibo sa kabubuton sa Ginoo. Consequence na imong nasinati. Apan ikaw mismo kabalo ka nga nagtan-aw ka karon nga wala kay gibuhat nga dautan ang imong gihimo ning barog ra kas kamatuoran nga lagad kang matinud-anon sa Ginoo unya nagantos ka karon pagsulay na. Normal na sa diyang mga lagad ta sa Ginoo. Now, again, akong balikon kabalo mo nga igsuon nga ang pagsulay ug ang consequence na anay maayo nga mahatag nato nanay maayong benepisyo. Now, ari sa tauna sa consequence. Pastor, nganong makaingon man ka, brad, nganong makaingon man ka nga kaning consequence na ay natay makuha nga maayong pagtulunan or naay benepisyo nato. Una mga igsoon. Kaning consequence bisag usay masakitan ta kay ato ang tinuyuan mao na nga naay consequence. Sa consequence mo igsoon para nako no ang consequence dapat pasalamatan natong Ginoo nga naman kay ang consequence mao man ay hinungdan nga makaamgo ta. Kay kung wala man goy consequence igsoon atong daotang binuhatan, magpadayon lang tagbuhat og daotan. Magpadayon lang tagbuhat og daotan nga nagtuo tag sakto atong desisyon, nagtuo tag sakto atong plano, nagtuo tag sakto atong gihimo nga naman kay walay consequence. Apan kung naay consequence, apan kung gibunalan tas Ginoo, gidisiplina tas Ginoo igsoon, gipasinati ta sa Ginoo sa kasakit nga resulta sa atong sayop nga desisyon, makaamgo ta sama sa nitabo ni Jonas. Tanawa, kung si Jonas igsoon wala pa to gikaon sa isda o dili to magampo. Pero tanawa, ang katong consequence nga nasinati ni Jonas nga gikaon siya og dakong isda,
that consequence lead Jonah to repentance. Kabantay mo? Dito sa ilawom sa isda igsuon nga baho kayo baon sa tong isda gikaon si Jonas dito niya nagampo siya dito sa Ginoo, hingbalik siya sa Ginoo, mao tong gibugwak siya mga igsuon sa dako nga isda atong usa ka isla ug dito sa igsuon nagpagamit siya sa Ginoo, no, nagpadayon siya, iyang gipurso ang calling, ang tawag ni Lord niya. Pero mao lagi na tungod to sa consequence. Tungod sa consequence igsuon nakaamgo si Jonas. Mao na igsuon kung nagtan-aw ka diha karon, imong gibati agay na igo ko pastor. Consequence yun ako na sinati kam din, praise God. Kay maunay makapaamgo nimo ug maunay hinungdan, posible hinungdan nga mo balik kas Ginoo. Kay paminaw mga igsoon, kung wala man gud ang consequence igsoon, magtuo tag sakto ta. Kung wala man gud ang consequence, dili ta makaamgo. Kung nagtan-aw ka karon diha igsuon nga gibati nimo nga agay consequence ni pastor, o sa libo pasabutan na palangga ka sa Ginoo. Matod pa sa balaang kasulatan, ang pinangga sa Dios igsuon kung makasa iyang disiplinahon, kastiguhon, latiguhon nganuman. Pariha daw na sa ginikanan. Kung ang atong anak atong pinangga bunala nato kung makasa atong disiplinahon, the same sa naninyo igsuon. If there's anyone right now, at this moment, this time nga nagtanaw ka nga, gibati nimo. Because I believe, sometimes nakikistorya ko karon ninyo, I believe ang Holy Spirit present sad. And then, murag gibati mo agay na igo ko consequence yun eh. Praise God, igsoon kung consequence na. Palangga ka sa Ginoo. Gitagad ka sa Ginoo, kay dili gusto si Lord nga padayuno nimo ang ingana nga binuhatan. Gipaamgo lang ka sa Ginoo, kay love ka ni Lord. Amen. So, instead nga mag-uol ka, mo complain ka, pasalamati ang Ginoo sa consequence. Di man ang consequence, mulurang ra na igsoon. Si Jonas, miundang raman to, no? Siya diyang nagrepent si Jonas, ning claim siya nga, niingon siya sa taga-barko nga, ako hinungdan aning unos, giitsa siya. Then right after pag-accept ni Jonah, pag-admit ni Jonah nga siya hinungdan sa consequence sa unos, gitambog siya, unya pagtambog igsoon niya sa dagat, minglurang ang unos. It means mga igsoon nga ang unos mulurang rana. Basta dili nimo taguan imong sala ang kuna. Pag hinulsol, balik sa Ginoo. Mulurang rana imong problema, maimpas rana imong dakong utang. Ayaw lang baliki ang imong gibuhat nga di maayo. Amen. That's the benefits of consequence. Now, ari na punta sa pagsulay. Ang pagsulay nabay benepisyo. Yes, ang pagsulay igsoon dapat magpasalamat ka. Dapat imuhang daygon ang Ginoo taliwala sa pagsulay kay diha sa pagsulay igsoon diha ta maka para nako igsoon based on my experience tungod sa mga dagkong pagsulay nga nasinati namo sa akong asawa sa ministry, no, mga nagian ako mga tuig nga grabing pagsulay, ako nabantayan igsoon nga mas na-develop mga akong pailob diha sa pagsulay igsoon diha ma-develop ang atong pasensya, atong self-control, unya atong gugma sa isikatawo nato. Kay kamauta makakaton ta paghigugma sa tawo nga lisod higugmaon, no? Pero kung wala tong mga shaking, wala tong mga testing, mga persecution igsoon, mga trials, dili ta makakaton. Nya igsoon diha sa pagsulay, the more ta mo grow, the more ta mo grow spiritually, the more mo level up atong pagtuo pinaagi sa pagsulay. Diha ta mo tubo sa dapit nga di ta komportable, mao nay pagsulay igsoon. Dili ta mo grow kung nata sa comfortable situation nato. Ako na ning gibalik. Ang tanom nga nasa kaang mutubo pero di kahunat. Pero kuhaan ang tanom nga nasa kaang itanom dito sa dakog hawan, mahimo pa ng kahoy mo taas. Ngano man, mas mo grow ta outside sa atong comfort zone. Ingana kung naata sa mga pagsulay, nata sa lisod nga situation, dili sa sitwasyon nga komportable ka sa imong kagalingon, diha ta mo grow. So again, igsoon na benepisyo ang pagsulay, no? Diha ta mas makakaton pag yun, mas muhamtong atong pagtuo sa Ginoo. Diha sa pagsulay igsoon mas maunay magkahimo natong malahotayon. Diha sa pagsulay igsoon diha ta makabaton og kusog nga talagsaon nga espirituhanon. Diha ta makabaton og kaalam nga langitnon. Kay diha man ta makakuan bitaw naay murag ihunghong ang Holy Spirit nimo nga mauni mong buhaton something ana igsoon. Diha sa pagsulay diha ta masantos. Kay mo antos magidana. Diha sa pagsulay makakatunta og pailob. Kung na kay pailob karon, mas i-level up pag yun ang atong pailob. I-level up pag yun ang ato ang pasensya diha sa pagsulay. Amen. Og diha sa pagsulay, diha mailhan kung tinuod bagid ta nga Kristohanon. Kay diha man ta no, mo give up bagid, mo give up ta mo balik sa kaniadto na to or mo padayon sa unahan. Mao na pagsulay, mausad tong usa consequence. Again,
Diferensya kayo. Amen. Diferensya kayong pagsulay o consequence. Ang pagsulay akong balikon wala kay gihimo nga dili maayo. Ang pagsulay naninuod lang ka nga nangalagad sa Ginoo. Nagpagamit lang ka sa Ginoo pero karon nagantos ka. Pagsulay na normal nga masinati nato nga nagsunod, nagsubay sa kamatuoran. Ang consequence igsoon mao ni kabalo ka nga naa kay gibuhat, na kay desisyon nga wa nalipay ang Ginoo. Mao na nagantos ka karon. Ang consequence igsoon bunga, resulta sa imuhang gihimo nga wala nalipay ang Ginoo. Mao nay consequence. Og ayaw pagsigig testimony nga gisulayan kano, dili na pagsulay kay tinuyuan na nimo. Kay kabalo na kas kamatuoran but still gihimo nimo ng mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. Mao nang nagsuffer ka karon, nagantos ba ka karon og balatian, nagantos ba ka karon sa kalisod, nagantos ba ka karon og unsa na naglibog na ka kay dako kay kag-utang igsoon. Ang imong gibayad utang gyapon, ang imong gibayad utang, nangutang para ibayad sa utang, ano man, consequence na kay desisyon, na kay gihimo nga wa malipay ang Ginoo bisag kabalo na kas kamatuoran, consequence na resulta sa sayop nimo nga desisyon. Mao na ang term sa kalibutan karma or gaba, pero sa Bible it's consequence igsoon. The result of your wrong decision, dili na pagsulay. So ayaw pagampo nga Lord nanampukus pagsulay, no, ayaw. But ako kang gi-challenge karon igsoon. Instead nga mag-pray ka nga, Lord, grabe ning pagsulay, no. Ingna, Lord, kani nga akong kahimtang karon ba? Unsa man ni Lord? Pagsulay ba ni or consequence? Kung consequence man ni Lord, padaygi daw ko. Kung dis-a ako nakahimog dili maayo, pitinindutan ang pag-ampo na I believe i-reveal na ni Lord igsoon through the Holy Spirit. Kung consequence man na imong nasinati karon, kung dis-a ka dapita nakahimo og sayop nga desisyon. And then i-reveal sad na ni Lord nimo kung pagsulay ba na imong nasinati karon. Mailan man na ison kay igor kay comfort ni Lord, si padayon lang anak na, normal ra na. Once mga lagad ka magpagamit ka na og maayo, naagi ng mga challenge kay ang yawa di ganahan nga magpagamit ka nako. Amen. Pagsulay or consequence. Again, ayaw isipa nga ang imong pag-antos karon pagsulay na. Ayaw huna-hunaa nga karon imong nasinati sakit kayo pagsulay na. Pangutana sa Ginoo kung pagsulay ba na or consequence. Once consequence na siya, i-reveal ni Lord ang hinungdan nga nung nasakit ka physically. I-reveal ni Lord nga, yes na it's biblical, it's daghan mga nahitabo sa Bible nga ang resulta nga naa kay balatian tungod sa imuhang gibuhat tungod kay naghimo kag sala igsoon. Mao bitaw to ningon si Jesus nga go and sin no more, kay posible nga ang resulta di ay sa iyang balatian sala. Kay mao na igsoon nga ang balatian matawag man nag consequence kay natay gihimo nga sala nga wa malipay ang Ginoo. Again, to all of the viewers this time, wala ko kaila ninyo apan si Lord walay matago niya. Kaila siya nimo, kaila siya ninyo. Every details of your lives igsoon, detalyado ang Ginoo nakahila, nakahibaw. Sa inyong gibuhat sa tago nga walay makakita imong asawa, imong bana, imong pamilya, nakit-an kay na sa Ginoo. Mao na igsoon nga karon mismo kani nga mensahe nagpahinumdom kanato. Kung ang imong kahimtang karon nga gisuffer, consequence ba na or pagsulay? Before I end this, again akong ipahinumdom, ang pagsulay igsoon mao ni tinud-anay kang nangalagad sa Ginoo karon. Matinud-anon ka sa Ginoo, kabaw ka mismo sa imong Ginoo. Ikaw kang Ginoo kaybaw ka. Amen. Nagpaggamit lang kang matinud-anon sa Ginoo ning sunod lang kaniya, ning biya lang ka sa kangit-ngit. Pero nagantos ka karon, that's normal. Ingon ang balaang kasulatan, those who want to live a godly life in Christ will suffer persecution. In other words, ang tanan nga gusto nga magkinabuhi nga Diosnon diha kang Kristo, nagay pagantos. Pagsulay na. Apan kung karon nagantos ka, unya karon gi-remind ka ni Lord nga naaday kay desisyon gahapon or niaging adlaw, niaging bulan nga kabalo na kas kamatuoran pero imong pauyonan imong pagbati, tinuyuan nimo ang pagbuhat nimo sala. Then ang imong gibuhat karon 100% or ang imong kahimtang karon 100% consequence na. Pero mao lagi na. Pasalamati gyapon ang Ginoo. Kay kung consequence magali na mao na hinungdan, nakaamgo pug ka. Naay consequence tungod kay love ka ni Lord. Ngano man,
Wala ka pasagdi sa Ginoo nga padayunon na nimo ng ingana nga binuhatan. Consequence meaning gisave lang ka ni Lord igsoon. Gusto ni Lord nga maghinulsol ka o mubalik ka niya. Gibadlong lang ka sa Ginoo, mao nay consequence. Gipainumduman lang ka sa Ginoo, gipabati lang ni Lord nimo karon nga love ka niya. Kay kung di pa ka love niya, way consequence, may tabo nimo pasagdan ka sa Ginoo. Pero tungod kay importante ka sa Ginoo, tungod kay gipangga ka gibalyo ka sa Ginoo, mao to ang imong gibuhat na ay consequence. So naay nagsuffer ka karon tungod kay naay consequence kay gipabati sa Ginoo nga bisan taliwala sa gihimo nimong di maayo, love ti ka. Kay ningon ang balaang kasulatan, ang tinuod nga gihigugma sa Dios, ang tinuod nga gihigugma sa atong langitnong Amahan, badlungon, kastiguhon, disiplinahon kung makasala. Mao na nga naay consequence. Kung ikaw ka na igsoon karon nagtan-aw, feeling nimo gibati nimo nga mao na gini na headshot na pug nimo pastor, consequence ni salamat sa Ginoo. Palangga lang ka ni Lord. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much, Lord, for your word this morning. Salamat Ginoo nga imo mig gipahinumduman kung unsa gay kalahian aning pagsulay or consequence Ginoo. Imo ming gipasabot karong kabuntagon nga kung unsa ang pag-antos nga among nasinati karon, pagsulay na siya or either consequence, Lord God. So salamat Lord nga imo ming padaygan ani nga mensahe Ginoo aron amo gyung masabtan ang among kahimtang karon Ginoo. Aron among masabtan ang among sitwasyon kung pagsulay ba gyud ni ang among giantos or resulta lang di ay sa sayop namo nga desisyon, maunang consequence ni Lord God. So Lord, thank you Holy Spirit, salamat sa imong presensya. Lord, I pray to all of the viewers this time kung tanan nga nagtan-aw karon Ginoo nga nagsuffer og trials, ang uban nagsuffer og consequence, Lord, mamuhat kanila. I know gihigugma nimo silang tanan. Sa nagsuffer og consequence, gihigugma nimo, gipangga nimo sila kay dili ka gusto nga padayunon nila ang ilang gibuhat nga dili maayo. Gusto ka Ginoo nga makaamgo sila og muundang maghinulsol sama ni Jonas. And sa mga nagtan-aw karon Ginoo nga nagsuffer og daghang trials, salamat Ginoo kay ebidensya ka na nga naglakaw sila sa dalan kamatuoran padulong sa kinabuhing walay katapusan. Ebidensya ka na nga tinud-anay gid silang nangalagad sa Ginoo, nagpaggamit sa Ginoo og seryoso gid Ginoo ang ilang relasyon nimo. Maunang naa sila pagsulay karon kay di ganahan ang yawa nga magpadayon sila. Gusto ang yawa nga ibalik sila sa agi. But Lord, pinagi aning mensahe nimo karong kabuntagon, mas nasabtan Ginoo, mas naklaro na mo ang tanan nga unsa day ning pagsulay ug unsa day ni ang consequence. Salamat Lord God sa imong gugma kanamo, og I pray Lord nga kaning mensahe nga mong nadungog karong kabuntagon dili kini mo labay nga kawang lamang apan amo ni siyang kinabuhion Lord God, and every day sa among pagsunod kanimo Lord God, amo jong masabtan kanunay ang pagsulay. Dali rami makadiscern nga pagsulay na ba ni or consequence. Then if ever ma-realize namo makaamgo mi nga consequence na di ay then magrepent mi dayon Lord God. Salamat, thank you so much Lord that you are the God of chances. Na ay consequence nga mong nasinati karon tungod kay gusto ka mo balik minimo, gusto ka maghinulsol mi, gusto ka nga magpagamit minimo. Gusto ka Lord nga among undangon, among gibuhat nga dili maayo. That is why nagsuffer mid consequence. Nagsuffer mi Ginoo mga pagsulay kay gusto nimo ipahibalo na mo nga nagtunong mi sa saktong dalan. Natunong mi sa sigpit nga dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Again, thank you Lord. Salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, to all of the viewers this time, Lord God, either ang ilang nasinati karon consequence or pagsulay, tabangi sila Ginoo. Aga ka Ginoo, tagaay kusog og i-bless sila Lord God. In Jesus name. Tabangi sila Lord nga makasabot sila sa ilang sitwasyon karon. In Jesus name. Salamat Lord, thank you. And this time Lord God, I continue to pray to all of the followers in this page, to all of the viewers this time. Padayon kapag pamuhat nila Ginoo. Padayon kapag tagbo sa ilang panginahanglan. Padayon ka Ginoo pag grant sa desire sa ilang kasing-kasing. Padayon kapag kupot nila, tagay sila kauhaw sa imong presensya, kagutom sa imong balaang pulong. And I pray Lord God this time, unsa man ang ilang gipangandoy karon, unsa man ilang problema gipas-an, unsa man ilang struggle karon, unsa man ang milagro Ginoo nga ilang gikinahanglan ora mismo this time Lord God. Lord, ipabati, ipakita Ginoo. Lord, palihuka ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon. Lord, imong ipakita Ginoo ang milagro Ginoo nga imong gihimo kaniadto
Because according to your word, you're the same yesterday, today, and forever. Kung unsa ka nga naghimog milagro sa panahon nila ni Moises, nila ni Abraham, nila ni Pablo, nila ni Pedro, nila ni Juan, ipakita, Ginoo, that you're just the same Jesus, the same God whom we serve this time, Lord God. Nga padayon ka maghimog milagro. So Lord God, milagrohi karon ang imong mga kanakan, Ginoo. Sigon sa tinguha, pangandoy silang kasing-kasing. In Jesus' name. And right now, Lord God, I speak life. In Jesus' name, I speak blessing. I speak breakthrough in every areas of their lives. I speak financial breakthrough. I speak healing emotionally and physically. I speak salvation to their whole family. I speak deliverance sa tanang gapos sa kangit-ngit. And I speak peace sa naglibog karon, Lord God. I speak wisdom sa wala kabalog unsay angay nilang buhaton, Ginoo. I speak miracle in their situation right now in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. So nining taknaa, Ginoo, among ang kunon, dawaton ang kadaugan. Dawaton namo ang panalangin. Dawaton namo ang mga kibulungang butang, ang mga milagro nga imong ipakita, ipasundayag, ipasinati kanamo. Milagro nga sigon sa amo ang gipangandoy, Ginoo. Dawaton namo ni uban sa dakong pagtuo, himua lamang ming kapiyalan, angayan, kasaligan sa panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan, daan, pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga mo'y among bugtong o personal nga manluluwas. Amen o amen. Praise God, that's all for this morning. Pamahaw sa pulong sa Ginoo. And this time, akong ibalik tanang himaya ug dungog sa atong buhi nga Dios. Amen. So, thank you for being with me, mga igsoon. Salamat sa inyong pagpakiguban kanako sa kahanginan. And anyway, don't forget to subscribe sa atong YouTube channel. Ang link nasa caption na nga live. Pray ra to subscribe. And again, salamat kayo sa mga subscribers ani nga page. Okay? Salamat sa tanan nga mga nag-comment sa comment section niya. Pasensya na nga ang uban, wala na ko siya nabasa tungod kay daghan kaayo. Okay? Eh nagistorya pug ko. Basta, thank you kay mga igsoon. Ako nag-ampo nga karong adlaw puno ni sa panalangin sa Ginoo. Tanang buhat sa atong kamot igsuon, tanang lakang nato giyahan sa Ginoo. All the works of our hands i-bless ni Lord. Amen. Dili matapos ni karong adlaw nga di ta panalanginan sa Ginoo. Ampo, amping, abanti ta kanunay mga igsuon. No? Taliwala pagsulay man na or consequence man na, abanti gyapon ta igsuon. Amen. Palangga ta ni Lord. See you next time, igsoon. Maybe this afternoon. Basta makalugar lang ko igsoon, mag-live ta. Keep safe, everyone. To God be all the glory. Again,